Hello mga higala, kamusta? Sa simbahan, normal o common nga madungog nato ang pulong nga sakramento. Apan dili kalikayan nga madungog po nato ang pulong sama sa sakramental. Pareho ra ba silang duha? Unsay kinalain sa sakramental o sakramento? Ang sakramental o gitawag nga sakramentalya mao kini mga balaang simbolo o ritual o seremonyas nga dunay epekto espiritual nga gitukod mismo sa simbahan. While ang sakramento mao kini ang mga ritual ti mailhan og epektibo nga kanal sa grasya sa Ginoo nga gitukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Dugang paniani, ang sakramental nagpadayag og grasya sa duha ka mga higayon. Una, kinahanglan ang pag-ampo og trabaho sa simbahan. Gitawag kining ex opere operantes ecclesia through the prayer and work of the church aron nga mapahigayon ang pagka-epektibo sa grasya sa sakramental. Ikaduha, kinahanglan ang personal disposition sa tawo nga magpatigayon nini. Ang pag-ampo, ang iyang kaugalingon nga pagtuo o pagpangandam. Gitawag kining ex opere operantes. Through or by the work of the doer. While ang sakramento napatigayon ang grasya ug madawat nini pinaagi sa kusog ug saad sa Ginoo. A visible sign of God's presence kung asa sa pagpatigayon nini, it is our God who does give the effect of the grace pinakining sakramento. Mga example sa sakramento, klaro naman kayo ang 7 ka mga sakramento. Katong bunyag, kumpirma, Eucharistia, pagkumpisal, pagdihog, katong kaminyoon o holy orders. While ang mga sakramental sama sa mga estatwa, rosary beads, scapulars, holy water, candles, ashes, and even this kining palaspas sa panahon nga magsaulog kita sa Kwaresma. Many other things kitawag nato nga mga sacramentals, things that the church make them holy aron nga makatabang sa atog nga mga pag-ampo isip mga Katolikong Kristiyano. Busa mga higala, mao kanang kinilain sa sakramental o sakramento.